Kung saan ako try, Maka-addict siya. ma-addict ka. Pero makontrol lang. Di, ang uban, baligyan niya ang balay. Grabe, no? Lagi, kanang sa mga kasino, kakuan ka na. Ay, kanang lugi na lagi kayo. Kaya binilag, mabawi nila ba? So gusto ka, halimbawa sa building tech, na one day nga, ikaw lang ang labor. Oo, nga na. Siya na po yung architect, bali-bali ba? Kaya ang building tech, isa lang, one day lang mo, di ba na? Pero 5 hours, Oo. 5. Yan, nag-drawing ta nga. Tay, kalibutan sa natang Ay, gina-drawing. bitaw. Pero weird kayo siya ba? Tapos, ang problema, naman ang drawing, ang concept ang wala pa. last ang concept. Mungitag kapan ka na sa drawing. Isa mo na yan, maraman siya sapatos. Sa sapatos. Durian na lang na, kinabaw man. Mag-open naman yun kayong UM eh. Masyag public school nga, bisag kinsa lang pwede makasugod. Kadaghan ng tao. Noon. Pero dili, basta-basta mo kasunod eh, grabe, yung guardian eh. Stick to eh. Ay, di ba? Like, maka-register, maka-enroll. Oo, niya, dili kayo Basta, siya. asa ka na, basta kompleto lang kag-requirements. Kuha yun siya, kanang nagay pa yung presyo, pero di siya, yung nga naka, grabe. Grabe sa una, no? Siya nga nakasubra po ka mahal, ma-afford po siya. Barato naman yun sa una. Pero mas grabe pa dyan siguro ka barato tong sa una pag yun nga, before pag ito to ba? Pag sugod ni mo, sa impression mo na, nalayuan ka. Marag sugod yun ba? Wala sa dyan, sugod. Kapuyay, maglayo kayo, takaw pag mga, pila ba? 10, 15? Ako ba Mga kay... 10 minutes. 10 ba? Wala, nakabot eh. 10 ata kay, Pinakadugay na, 10. padulong pa lang dito sa, sa ubos sa, pag magsaka. Padulong dyan sa room. Oo. Wala rin 10 eh, grabe ba na eh. Baktos ka. Hindi ka dyan sa gate. Naman ko yung traffic, Siguro. mga tao. Max na ng 10, siguro. Pero nalayuan yung kasugod. Sa Manila ay. Layo eh. Dili kayo siya layo. Di ba? Kanang... Kaya magmalingawang kagtanaw ko sa paligid. Kanana ko. Forest. Dili, mga ako sa sugod, una na akong kuhan, mga third week na ko nakapansin yung layuan. Eh, sa ginalakaw eh. Dili pa gina-adjust. Magsugod, wapa kayo kung nalayuan niya. Totoo na ko na kung dugay lang kumabot sa classroom. No? Layo, hindi. Pero, malingaw mo ka kay ginatanaw. ngayon kay nature. Forest. Matingala ka kay dali ra kayo magubay mo sapatos. Layo na kay Nagubaan gilakaw mo. Nagubaan na Oh, gubay. Samot na ganang dili branded. Ang ganang kuan jud ma-feel na nimo sa UM kay masimutan na nimo ang tong kanal. Asa ka kanal sa tong creek ba? Creek. Itong magyan nimo nga sa forest na. Ay, ko sa forest ka mo agi nagi. Kuan. Baho yan. Amot na tabunan na. Nature man sa baho, di man sa baho nga kuan, ganang lapok sa syudad. Ngay gamay. Oh, ba dili good. Kaya good. Okay ra siya. Pero mag-feel na ko magnatabunan na ata. Daghan mo memories dito. Gani. Ito pod mi nagakuan. Grabe. Nag-date. Wala tayo ka-date dito. Dito na visual tech. Kuan, drawing. Wala ko kagyan na. Wala man na? Wala ko kagyan na sa UM. Ay, oo. Sa Ado, ba ako nag-first year. Sa Duday ka. Kaya yung... sa Ado, kay dili kayo stricto. Feel lang ko mas kuhan sa UM. Mas nagaginapabuhat. Sa Ado kay di mo... Ayaw, kay ang UM more on drafting. Kay ang dati na board exam is drafting. Sa karon more on naman, theoretical and based on the books ang paggawa sa board exam. So, ambot kung wala na pa sa UM karon ang para sa minimize na nila. Sa mga okay na siya. So, kayo man ang drafting. Slingaw ang good. Di ba, malit kag, kartolina, dagan kay buga kay dalaon ba? Napagay T-square. Kuhan pa ka. Pero sa mga, kung sa nga year, ka kutob para sa ko kay importante mong drafting kabalo ka di ba na pwede mo diretso ra kag digital unsa nga magsugod og digital nga edit niyo yung drafting di na kay ka mag-drafting tama na ang 2 years na 2 years na drafting tapos third year pwede na digital na no mag-experience sa yung 2 years mo 1.5 pwede na mo kanang na mahasa or 6 semesters na ba. Ay, 6. Lagi 6 yun. Kinang kasabot na sa perspective. Kapalo na pagpagwapod. Kuha na nimong idea. Pag drafting kay abot sa site,
magamit gyapon ni mga drafting. Kay kung sa site niya puro lang ka digital, di ano translate sa mga forman. Yan lagi katong gi-mention ako nga, diba, ikaw, story mo, ikaw nagkuhan sa yung CR, nag-trip ka, nag-tripping ka, Trip sa lang yung ba? buhat. Wala ko ilingaw. Oh. Ako lang po yung nagkuhan. Ako lang po yung saan nagkalot, kuhan sa mga bakal. Ikaw nag-design, ikaw nagkalot, ikaw Ako ikaw nagkalot. tanan. So ikaw po ang labor. Ako yung labor. Oh, so, Ako yung helper garon. oh. Ako na po yung nag-order sa materials sa yana. Di ba, gi-trip gini mo. Oo, So, mas ko po jud na naka-experience Tanan. sa tanan. Oh. Kay kuan. At least maingon sa tao kung lisod ba niya nga trabahoon o O kabalog yung ka sa lahi mo gyud nagwag yung ka kaagi nga na pag di ba wala ka kabalo sa nang material lahi mo gyud nakagunit yung ka nga ikaw gyud nakaila na yung ka ikaw nagpalit ikaw ni so para sa ko importante po kay na ba nga experience. na miss out bitaw sa tuang curriculum. Para sa ko daghan kay unnecessary bitaw sa curriculum nga nga ako ra bud na kanang sobrahan ka obsessed ani nga detail nga theory. Kung yung una-unahan mo, importante ang theory, pero di man una mo yun ang experience sa theory. Kay, man yung theory kung wala kay kalibutan, para Experience is the best. no? Teacher daw. Siguro, dapat puhon siguro, ng kuha lang po. At least gamay lang nga units na ano. Kanang yan na ba, nagpalit kag materialis. Kanang, siguro no, so, yan na, no, kanang mag-build ta, kanya-kanya. Or by group. Katong sa building technologies na ano. Pero, naman to, di ba? Katong magkuhanda sa materials. Kuan, lista-lista ron daw kung nagihat. Hindi kaya siya mupilit sa kuha. Kaya wa man ako siya na... Wala na yun. Ako ginitapak, ako dibuhos. Mao na akong nagasto. Siguro, diba? may nga na. Puro lang siguro ta observation. Unsa? Observe lang. More on observation Lahi lang ra to. gyud. Para sa ko lahi siya. Pero gusto ni mo nga na Gusto gyud na ko nga ako gini ikaw gyud mismo, first hand. Kaya mupilit na gyud na sa kuha kay sa una naging ani gyud mi palit mi kapoy kayo nya. Gusto mi ngani. So, mo ni mga materialis nya diri nga hardware wala ni. So gusto ka na halimbawa sa building tech, na one day nga ikaw lang ang labor. Oh, nga na. Siya na pa yung architect. Yeah. So, bali-bali ba? Kaya ang building tech lang, isa lang, one day lang mo, di ba na? Pero 5 hours, 5 hours, 4. Yeah, nag-drawing ta nga. Tayo kalibutan sa natang gina-drawing. Pero weird kayo siya ba? Sayang kayo ang kuan. Siguro, importante na siya, pero unahon ni mo itong practical yun, nga gigunitan yun yung materialis ba? Kahugaw yun ka ba? Bulingit yun ka ba? Diba, mura ka nang nagtuon bitaw kag bike. Lahi yun na experience. Nagtuon kag bike. Saan pag 100 ka libro yung gibasa niya? Mura man gud nagka ng online class o sa face-to-face class. Oo. O nagtanong ra ka ba? Pero sa Lahi ang face-to-face, di ba? Ay, di po. Bago Maging ka, di man necessarily face-to-face po kang, I mean, naka-experience lang ka ba? Okay. Diha nakagitudloan pag umani mong try. Yeah. Katayo mong gibuhat, actually, okay to, pero mas gwapo na ginganion. Kaya according kay Kuan, so sunod, i-try na po mo to. Di ba? Pilit yun nga knowledge mo niya. Okay, tunit ka. Tapos ma-appreciate ni mo ang iyang technicalities. Dili kay nag-memorize na ka. Kaya mga ba na reklamo sa uban nga, paggawas daw nila sa eskwelahan, layo daw kayo. Ay, sa actual, sa gani. Theoretical. Importante yung theory ba, pero una mo kung lisod siya yung implement kay maginandan sa itong eskwelahan, good ba? Lisod kaya siya balihon. Wala na, nasa curriculum na sa UM. Pero dapat sa hininayo na ba? Dihagid na mo how good. Kung nay eskwelahan makauna na nga style ng hands-on. Mao gyud na kuya. May mga construction sa school. Ha? May mga construction sa school. Tapos pwede nila ipa-duty. Ipa-duty. Lagi hospital ni. Ipa-duty ang mga architect So, students. buhato ni Mana. Pagtutiyo ni mag 8 hours. Maglaklo. Abi daw mag-architect ka nga nag-labor mo ka niya. Timon, ganun lang kuhan. Ay, shit. Tigtil-til. Mga disgrasya, pagkita na si Bato. Uy naman safety siguro. Gani. Sa sa mga subject, sa imong kuhan. Subject. Pinakaganahan nga subject. Mm. Sa kuha kay, kuhan, di mo ko pinakahod, pero na ko'y abilidad daan sa drawing.
So mas na-appreciate to na ko Si ang subject kuan katong mga Mistake? visual visual tech. o CAD kay hilig ba og software. Ay, kado, lingaw. So Lingaw obsessed basta mga first time na yung mga nagkatuon, baby pa ka, nagkakabang, nagkatuon. Kadagay, Wala, boring. amazing. Nakaiwan akong sir ka. Ano kuya oy. Ano yung mga vertex, mga commands niya ba? Ikaw sa imong paborito? Kato laging na-amaze ko sa sa SketchUp. Ano sa ganyan na tawag. 3D 3D na. CAD to. Nalingaw ko. CAD to. Marag na-addict yun ko ato. CAD no kay makita gid yung design ba. 3D ba? Saan pagbati ka mo drawing. Tuyok-tuyok ni mo siya. First ni mga himo sa box. Gali. Wala naka-group ba? First pa lang na pula. Amazing. Amazing guy ang pagka-first na pool niyo. Gali. Nakahimo na ko Oh my God! Wala na dumaw yung 3D ba? Yes. Pero feel na ko ano ka ng mga subject, wala, di ka ginag-utilities, building tech. Aside sa design, hindi nga mo nag-design yun ba? Pero kapoy lang dyan siya. Kapoy, no? Deadline. Na, di ko ka-gets ba ano ginapo watercolor pa ta. Ay. Siya nga sa tayo, dapat kuhan to, kanang namay mas sufficient na kuhan ba? Ano din mo, ato kag site, pag architect na ka, mag-watercolor ka rin to. Sa rendering, one good siya na assign. Wapo ko, tuon ka sa Visual sugod. lang. Visual lang, pero mangita, sir, wag practical na mga Dili na materials. siya applicable kayo karon nga panahon. Nagyapon ng Kay pencil di ko good. naman gusto sa digital. Sketching. Dapat musakay mo gus panahon ba? Muna. So una siguro magana pa siya. Karon outdated na siya ba? Outdated na. Pero nice sa Japan patunon kag watercolor di lang siya ang major. Nya feeling nako ang kanang hilig pug kag building tech utilities paborito nimo. Paborito gini mo versus katong Dili kayo. visual. Pero malingaw man ko sa building tech. Pero mas ma-appreciate ni mga building tech pag na ay actual. Mao gani na akong pasabot no. Kung nalang gyud actual kanang kasabot Makita ni mga materials like tubo, piping nga niya kada ko ang 6 inches, 4. Kanang gigana gyud ako ba? Na pag gibuhat sa material. Kung ingana siguro ang building tech mabuang sa building tech mo ang paborito kay namon koy nasa function ba? Subject nga hit. Nay math. Di man ako hit ang math. Nahimo ra na ako siyang hit kay Tungod sa napa may math. design Nay math, ma-hate ni mo ang math tungod sa mga teacher nga pressure. grabe ka kuan. Taas sa standard. Kay wala nila na kuan ba? Compute siguro wala sa kabalon sa kabugat ng design ba. Siguro na-hate kay na daghan tag subject tapos wa na priority ang math. Gani. Pero kasaban bita na sa mga karaang damang kay sila nakaya daw nila daw. Kaya daw nila sa na daw. Siguro sa kadaghan food plates. Yun sa kaya ito nila no. Na-disregard na ang math ba? Gani. Like mechanics. Mechanics. Sila makaya mo daw nila pang engineering na style yun yung math. Okay. From designing man good tapos nag-compute na pud ka direct numbers. Gani. Na kuan na ba? Marag dili siya Di sa ato ba ya ang math murag i-tone down na ba siya gamay. So una kay engineering gyud ang level. Engineering level na. Di na ko imagine ba kaya nila basig ang design food dili Kay engineering man good sila. So naka-inline gyapon sa ilahang field. Angon sa ang numbers. ato Number dili sa ang engineering ba? I mean tapos ang architecture sa una ba? Karon. Kasabaan ta kay dili nato mabalanse ang atong math ug design nga sila daw sa una ilang integral, differential, pang engineering gyud daw nga standards niya napagid daw design. So tanong nimo gimsa nila pag bugo lang gyud ta. Feel ko dili siguro nga naka ambot lang pud ako ra pud bisig dili nga na kagrabe ang design kabugat. Okay. Gamay pa man ang mga standards sa una pud. No. Ambot lang pud bisig presumptuous bisig bugo lang gyud. Tapos ang technology baya kay nagaano na. Kapasaka ang technology. Say kuan si relevance. Karon daghan na tag halimbawa Pritzker Awards. Hantod lang sila sa 99 nga Pritzker Awards niya. Ang sa ato kay daghan nag Pritzker Awards. Daghan nag-memorize na tao. So na siyang another point na akong ito
Pero murag isa ra man siya ka aspect pod. Nagduda gyud ko ba ano nakaya nila. Or basig Oo, distracted lang yung kita sa Facebook. Ang karon Social media. daghan kay distraction ba. Ganun. Daghan kay lingaw ang tao. Sila kay mauli ra man sila dayon. Mag-study. Ang study, uy mag-umapot pa sila. Gago. Uy, Mumawag pagbakaw. Gag. Kapilan pa na to. paglangago sila. Joke raw ito, bay. Hindi, bugoon lang yun Pero siguro. naman na sila yung mga kuan, extracurricular. Gani. Ang struggle nimo sa ano, wala man. Ansa? Magdala kag halimbawa T-square sa jeep ba na? Jeep. Wala man. Dili man kay kuko. Gano, hapit lang masangit. Sangit sa naong sa kutapan. Magdala ng disco. Bawal ba Diba, itong Jay? ubo? Ano isa magdala kag ay kaisa lang man tong miniature. Ayaw ka na Mawala kapoy. ko ba? Mawala ko. Samot na Magdala mo jud Kanang dinalian. Sabay siwil-siwil. Naman dyan ba? Mataga kang kahoy. Kanang dinalian yung pagkabuhat ba niya. Makita ba sa jeep? Tao ba? Ipasa na ni mo yate. Kasagaran ba kayo? Mga 1 week lang. Gani, Pilalang days. Yung ubang subject, demanding kayo. Di yung matarong yung miniature ba niya. Dalo na sa jeep. Ang lagot kay, ang uban na kay. Diba, roof, wala na tarong og, nasa ni? Suglo? Papalit sa hangin. Nga na ba? May ganito ako Namali pa dito ako 1:5 ba to? Murag na 1:4 na ako. Murag dako siya mga balay. Akong na miniature. Ang miniature mo? Dili naman nato na? Visual Tech 3? Kuan, ambot kay mo to ba? Naingon pa ginong pangalan. Kuan, I don't know nga teacher pero ambot gyud sa tuna ko. Nitukar akong sakit ba nga dugay bitaw mo man sobrang ka perfectionist. Overthinker nga pa. Ambot gyud sa tuna ko visual dito. Visual lagi. Unya, gwapo ta pagkabuhat pero pagka last na part mo na akong na burnout. Umanon pa na ako ni. Sige na kong shot. Kapoy naman na niya. Gamay lang ko kay kulang. Ambot gipasa ba to na ako? Or na-drop ko. Mo na-drop ka? Murag na-drop siguro. Si Patag na sa ulo. Incomplete ka. Bangad eh. Ikaw, pila ka miniature na buhat? Isa lang. Isa lang. Hindi nga ito mali pag yun ang scale. Pero may nalang ganit pasar. Oo eh, maulam. Basta kompleto lang yun mo pa. Isoy bugbagsak ko, ikaw daw. Tingnan lang ko ba? Nakoy ka parehas. Nakoy ka parehas ka gisok sunog. Parehas food me. Gamay man to yun. Tama di ay kung scale na 1:4. Pila rin yung tama. 1:5. Mas gamay man. Ayo, so mas tako yung magbuhat. So mas bugat eh. Mas bugat. Kalas. Sigunsa na lang yun to. Nga ba ng mga... Kapuya dyan ato mag-cutting pa eh. Mga gamit niyo, mga wala. Sugod, kidaghan pa kay sign pen. Ako, isa lang nagamit. Isa lang po nagamit itong stapler. Gani. Hindi ko kapalago ba? Ang ending ba kay kanang disposable na lang gamit nga wala na. Unipin. Unipin na lang. Unipin na lang nabilin. Nawagan niya sa hay. Kanang gel pen. Gani. Wala kilain no. Palit pa sa gawas ba? Kasi kaya, mga pilot. Wala pa man kayong pilot. Ay oo. Gel pen. Wala pa man tong kuan. Paper 3 sa una diha. Sa diba? Wala pa paper 3 diha. Wala naman po data karon. Ano ron? Kay barato pa man kayong kartulina sa una, tag size. Gani. Yang imong disposable nga extra lang unta, man nahimo ano yun itong maulin na bilin. Grabe ka kuhan po dato eh. Sensitive mo itong mga Tikpen, no? tikpin. Bali. Kisa ra jud no mahal pud kay to eh. 1.6 ba to? Nya pwede ra di ay pag fourth year na wala na. Gani liw. Mga munggol na ang gamit. Basta kayo madrawing. Munggol ba na yung mga sa una itong stadler pa na mga H, B. Struggle yun sa unang maura gyapon kanang dugay mahuman kay gusto bitaw mapuhon jud kanang maulo ko mapasag Sa subject bitaw. Sa tanan mo nang permindi ko makasabaan bitaw. Permindi ko ma-drop kay
Hindi lang kumupasa kay pangit man. Wala yung problema niyo. Yes. Masuya kay ko sa inyo ano kung makaya ninyo ihumanon ba? Balag, pangit. Ganit, di ba? Mo ganun ang experience mo sa sarili usahay. Kailangan pa mo nimo ko ano nga. Pero na Jay, times nga project nimo pangit gyud. Napoy times nga pero daghan og times nga satisfactory lang. Pero kaysa wala, di ba? Mm. Mo na giningon nga ako, finish is better than perfect. Lalagi. Mo gitong sakit so. Luya lagi nang ko lagi. Yaw-yawan ko mga maestro. Mo pud nang nakaano sa kuha ba. Basta maman lang gyud. Balag nagani ba no, di makulayan. Na iba na isa lang kaagi. Isa lang kaagi ako sa color. Lagi. Sud kyang Basta na color no. lain kaya natunaw na yung project bito nga pag-abri kay gwapo kayang sa tubangan. Yan nagkahinay ka pa. Sa hinay ka way klaro ba. Yung pinakalasan kay gilapis lang. Tapay shading sa tubang ba. Wow, maging shading. Pagkalas lang. Lapis na lang yan. Gipang trace na lang. Isod kasi balance mo. Pero nabi, uban makuha. Sa last. Tapos, ang problema, yung man ang drawing, ang concept ang wala pa. last ang concept. Mungitag kapan ka na sa drawing. Isa mo na yan. Marang man siya sapatos. Sa sapatos. Pero siya gagila. Parang durian nagnaw. Durian na lang na. Kinabaw man. Yung durian, Philippine Eagle. So, mata sa eagle. Mata ni siya sa eagle, sir. Kay Davao man. Durian nag-eagle. Balik na. Kuha na dyan na sila. Graduate mo ng durian niya. Bunog na kayo. Represents na ba? Dato na kita Sa'yo binakalala ni mga kuhan. Kang kasaban kag maestro. Dato lagi ka ng murag mag-report na siguro ko tapos late. Late na ko niabot. Ay, dili. Absent ko tapos dapat mag-report ko ata. Ay, hindi ako ang mag-report. Na-absent po tong mag-report niya. Ako na ang sunod. Pagka man, kuhan ko niya. Ingnan ko niya. Wala naman. Tapos na daw ang akong report. Di na daw ako mag-report kay tapos na daw dapat. Mo na to, gikasaban ko niya. Pero on the next day, marag ni okay man yung mood. Mood din na siya. Gipangitan ako niya. Oh, ikaw na report. Marag gay lalikon. So, mo na to. So, hapit pod ko mabagsak ato. Kuha sa una kay kuan. Kaning major plate ba? Nya. Kita bito kong mama nga grabe na akong hago. Basi malipong na ka. Nya. Pagka last to kay naman yun ako, pero ang sabot, alas 6. Alas 6 daw ang deadline. Okay. Nipasa ko, nidagan ko sa faculty, 5:55. So, napay 5 minutes. Tingala ko, nilakaw na sa paggawas. Sir, mapasa po ko, sir. Wala ko niyo gitagad. Giyala ko. Init sa ulo ba? Mo to ni uli ko niya. Marag kay lakko niya ko, makapuya. Ito hapit mong puya pa na ito. Pila ka, adlaw ko, tulog. Simana kay. Ito pala yung mama. Dito sa eskwilahan. Dito sa eskwilahan ba? Iyang i-confront maestro. Kanya kaya ang maestro kay adto magwan. Night trip sa Manila pa siguro to. So wala siya. Yani nagyaw-yaw ra kung mama sa faculty. Yaw-yaw kung mama sa faculty ba. No? Yani uli. Pag uli niya. Pagkaugma, nibalik ng maestro. Nya gichismisan siya ba so nangisog siya. Walag siya. Adto siya sa kuan sa classroom. Yaw-yawan, tsigita lagi ko lagi. Ako ang bida sa kuan, ako ang bida sa classroom. Pabalik ka yung mama dali. Ampi na sa mama. Mato gipabalik na ko kung mama. Kumaana siya mo, pabalik ko na kanya. Di ko malabot eh, magani mo nakita. Ito nagbalik ka sa mama, buwanga lagi. Mato gistorya niya. Kuha na po, gidawat na complete. Murag pasang awa nilang good. Pero pasalamat po ko sa maestro ko to. Ito ay tabang. Marong po ito yung sakit na ako babang. Lisod yung sa tambalan ba? Matod ka rin yung anak, gugugod. Ang time good. Ang deadline, no? Saya na ako natunan. No? Ang deadline is deadline good.
Nato ang murag ang gi pansak mo gusto ko pagkabata kay tapat ani gyud yan na pagka-egotistic ba nga tapat kanang kuyaw gyud. So di gyud ko mopasa hangtod kuyaw gyud kayo. Kung dili kuyaw, ayun na lang ipasa. Murag ingana pa. Murag ingana ng chain of thought na ko ba nga dapat na pagka-perfectionist ba. Mo na yung nakadaot ron. Di ba? Kadaot ay na may time nga dapat magingana ka nga dapat kuan jud pero dili ka pwede perminting ana kay na may times nga kailangan lang jud ka mo pasa. Kung unsay na man nimo ipasa na nimo. Di ba? Mura pud siya makastuck sa imo ba kay kung ingana ka kuan kakuyaw work ethic at a certain point maabot kag taas nga level. Siyempre nag-effort ug ka. Pero ma-stuck ka ato nga kuan kay na naman may times. Na may times nga dapat din mo i-kuan, din mo perfect kon kay daghan pa ka gumanon. So nimo pag level up, di ka cut on ato nga kuan. Kani nga halimbawa kana nga project. Tapos ma-pile up naman gud siya. Na hindi nimo maumani kay tungod sa ano tapos another na pod. Patong-patong mas maayo siguro nga tapos nimo. Then ihatag din nimo sa imong recipient. Tapos pag mag-feedback siya nga pangit, ito ayos na po nimo. Oo. Yan na dapat. Kuan siya nakabasa na kanang kuan sa nga lean startup. Pero sa business na sa nga side. Wala pa. Kuan dapat magsugod kag business imbes na kintahay magbaligya kag lingkuranan. Di sa ka magbuhat og lingkuranan. Migi mo sa ka pwede brochure. Tanong sa nimo na malit. Murag nga na pod nga style sa imong gingon. Di sa nimo kuanon, di sa nimo how dun. Okay. Dito ka ma-adjust sa feedback. Ang facility sa iyo, sa imong ganahan dito. Facilities. Kabalo ng fruta na dan kanang thesis room kay aircon. Thesis room. Sa thesis room. Pa madud ka tambay dito. Makaanaw lang man ka kung design 9 or 10. O gani. Design 9 or 10. Sa UM na-appreciate na ko kay daghan siya punuan mga anak kanang punuan itong forest. Kung sa ano, murag library akong ganun. Kayo fourth floor, di ba? Nakoy subject sa una algebra ba, nabagsak ko tapos every time nag-retake ng algebra. siguro kaya sa library. Siguro solve. Tapos wala naman, okay naman ang library di eh. Ay, itong karaan pa dyan na library. Gani. Sa GT. Layo kayo. Ay, GT katong GT sa hagdan dapit. Sa hagdan nga mapakong baka sa mga wala. Mabantay dyan sa mong ulo. Napag yung mga cream ba nga manita ID. Dito mga dito. Kuan bigas sa mga cream. Mga ilan naman mo kay mga kalbo naman sila. Gani. Ito yung cream, no? So, ang estudyante pa man ta. Ang advice. Ang kwarta, ay maragamay pa. So, unsa imong ginakaon na? Ay mga lunch. Problema ginawa so nahangtod karon gani kay wala kuan kay kog addict kay sigarilyo hay ba ako. So, di na kailangan ng kaon. Oh my. Una ba? Buang nga lagi, grabe. Pero at least barato pa siya. Barato. Ang lisod kasi tanggalin sa sistema, dugay na mo gusto mo undang na ba? Sa una. Pero ko na mo kaundang-undang na. Pero unsay sa una, manggawas mi, mag-break. Ang palito na mo na, isa ka kuksak to. Duha ka yusi. Hindi klaro. Mabilin mo na lang pagkaon. Masa mo yung pagkaon? Kuan. Ito bitaw sa estudyante blues. Kaya naman ito katong kay Asa na Tamba. banda? Sa Grabahan. Dito may katambay. Yung mga aon na may ginalang. Pasulod pag yun na. Pababa. Katong blue na karinderya ba? Katong dako ba? Mo siguro ng kuan. Itong dapsa. Dapsa ba na? Murag unahan ba itong dapsa? Nahan ba to? Katong blue nga karinderya. Nga dako ng sigbantay. Tungkulaton? Oo. Lagi? Nga kuan, bulaw-bulaw. Oo, kana. Jamming kayo.
Hindi nga man. Sige, Dito sige, kay pa-sounds. naida kong TV. Ano, ginpi? Ano, gwapo dito. Sige pa sound sa ganang kuan mga metal. Ito ba ano yun? Di magdungog ang order. Grabe ka kuha na dito. Puno kay tao. Gani. Panyod to, good. Oh. Mga na, usahay. Makakaon ko dito. Kuhan, alas stress. Gwapo, alas stress mga dito kay Kaura. Ganaan ako dito eh, consistent lang luto. Baka balo naman ito ka si expect. Balik. Dito ko tigkaon. Alam mo yung dinuguan kay tag 20. Barato na pa. Dito gid sa dapsa ano kay mukhaon dito pag tanami masabok eh. Kuana rin masabok. Parehara ko Sa sapa. Parehara ko na sa sapa yung sabaw. Kung kay sarapod ko kaon dito. Ko ka nakakaon ko dira dapitan no lay na lagi lang adobo kay kuan sobraan ka tamis. Oo mo. Dagan gyud ka sukal. Sukal siguro. Pero dili pud siguro tanan dito dagan do karinderya. After sa klase yun, sa po yung Thursday. Nga to ra pud. nga to rapod, mag-yosi rapod. Mo tong siguro kung di ko kayo sa inyo na ako nasabay diretso. Kay mao ra man tong Nakalahi. nagasabay. Oo. Sabay ko na Sa di mo na kayo sa gawas rapod sa grabahan rapod. grabahan. Kamon Joel, di ba? Kami nasawak. Sa'yo mo uban si Vivo, tanaw lang. Nasabay, mag-sibibo sa mga wala talaga sigarilyo. Gani, sa inyo ra pud ko na naundang ato. Garilyo. Mga good kuan, mga good ni. Good Good influence. Good influence. So wiring gid yun na sa utok no. Kay nayuban tao maadik og sugal. Kung di ko maadik og sugal, so kung saan ako try, Maka-addict siya. maadik ka. Pero makontrol lang. Di ang uban kay baligyan na ang balay. Grabe, no? Lagi kanang sa mga kasino, kakuan gana. Ay, kanang lugi na lagi kayo. Kaya abi nilag mabawi nila ba? Abi nilag Lagi. makadaog sila kay isa Ang lang. Wala gyud. Kanang kuan, katong bilyaran sa kadula ka na dara. Asa? Sa gawas sa UM. Oh, sige mag-billiard sa una. Diya sa gawas niya, buguman mag-shot din. Laigit. Magkadaog dahil mo. Pustahan na mo sa Adi bilyaran. lingaw-lingaw ra gud. Kami sa kong barkada sa Pilar school. ka na ito to. Kalimot ako ba? Abot mo siguro. Pangit mo bilyaran dito kay dili pantay. Debilado. Dili bilado ang kuan ba. Pero madula gyud. Dagan bitaw kay mag-bilyar po diha. Dagan bigaw diha. Kung text-tricks na magpiaw ni bata ay. Pero di man pe. Pagka man sa bilyaran, magbilyaran man mi kung nagulat mi sa NetX, sa gawa sa NetX. Nag-billiard mo. Magbilyar mi. Wala pa kanang tigpila gani tag size. Ambot kalimot na Tag size pagbuntag ata. Pero kami nag-billiard mi dito gyud mi sa Rizal. Diha ra mi sa UM pag mag-inom bitaw mi. Ya. Kadugayan kay katubi tong na may garage band. Nagabanda-banda mi sa una. Pero dito ra mi sa among lugar pod wala mi gig gyud yang jamming lang gyud. Bilyaran man na. So dito mi perminti nag-practice ko nya. Layan ko billiard na pod. Okay. Pero banga ko. Basta maigo lang gud nimo. Adi na nakagi ko kanang tirada na ugo pero dali ra mawala maundang kag dula. Mawala ng kapa. Ikaw na adik mo ka billiard. Wala. Dula lang. Basta maigo lang ang dula. Tapos pa-shoot. Sa kuan siguro, sa katong Facebook na dula, nga bilyar. Ay, lay fish. Mas lamay ang paminong tinuod nga billiard kay mo. Ma-feel din mo. Pero wala siya linya, no? Makita. Sa Facebook. Ang reflect mo, no? Sorry ka sa Asa maigo. mo banda sa mo kay. Magbuot-buot na lang ka. Asa? Target. Adik kag sugal, igo pumadik ko. Bago lang man gunagkuan. Adik-adik. Ikora ka. Pero wala na. Makontrol lang. Dili siya addiction na kanang kuan. Control or na-timingan na nga naundang dayon. Kay lay ra man ang Dili. Pwede naman na yun mo. ka. Pilde naman. Wala na ako nagsukol bali. Di ba? Mao gani ang pasabot no. Sa unang sulod kog peryahan kay Asa nga dula? kuan katong dice Color. color. Color game. Nya katong nanana. Nya. Katong kuan, katong bula. Napagi konsabo. Mo ni pili kay na diri. Patad ka, padawgon kag mga kaduha. Nya pagi katulo na mo patad kag dako. Di ana. Grabe, no? Tuluan kag mali Hindi man ba? po nila makuha. Hindi man po nila maan. Tsambara siguro. Di madula nila kay wala kita na sa video. Ayon ba't Ano na pod na kung ikuan? makapa to nila.
or sa mapili ra to. Di siguro sila, ambot lang po. Pero, ang ako pag musulod yung periyahan, murag, makasense na gudaan nyo, pildi na mo gudaan. Kaya bisan pag madaog ka, so may buhatan nyo, pag mo daog, pag ugma mo, balik ka. At sa mabot ang time, pildi ka. Nya, sunod-sunod Ako, makadaog lang ko. Okay na ko. Wala na. Gani, may pa nga. No, pildi ang bangka. Siguro mo, hatag lang kag kanang kwarta nga kabalo ka pildi na ni, kanang panglingaw-lingaw ra ni. Lingaw. Naka-budget dapat. Di ka mag-expect na kadaan mo wala na kanang panglingaw ra At least gid. nakilingaw. Siguro kung nga na modula ko pero kanang gina-imagine bitaw sa mga sugarol nga. Grabe yun. Milyonaryo. Milyonaryo kang Pang tuition sa iyang anak. Gani. Lagi tinuod na bay. Masakyanan Belgia. Pang tibok semester na ko isang anak. Namang genetic mo na sa nabasa na ko psychology. Okay, ambot ako ko ba sa psychology sa tao. Nang yun, nay mga tao nga wired ma-addict na nay wired ma-addict sigarilyo. Ang drug of choice food na po na sa liwat.